Pasalab, tulbong, tulbong. Chat on time. Bang! Isa din ang agit ni Mugdula, lab. Diyaw, sa kanto. Karon, na sila diha? Oh, naa, perminti man dia, mga bugiro kayo eh. Unsa man, dubulan na to. Uga ko lang, di na ko kaya, pasalig mga ka. Wa ka kita ni? Banggaan ko na. Mao ginay na laban ako nimo ba? Ta, lusob ta. Jimmy, asa man tong ingon nimo nga makipagdouble og basketball? Padulong na daw. Katilaw na sila nako ron. Basi nagtuo sila easy ra kay ko. Lab, dapat ang play na to, na lab ha. Oh, matik na. Dapat sweet. Lab, warm up ta. Abis pati na mo lab oy. Di pa na mao. Ano ganahan ako nimo lab? Uspi daw. Hinaya lang pod. Shoot the lab. Mo na si lab oh. Mga bugiro kayo. Sus, kana ra di ay awaron. Hala love, ang bula. Gitamakan nila. Sama na, ayaw lagi pasingit. Dula ta. Yagit kita. Naan ta ni? Sige, atong siyatan. O ba, ako'y shot. Amo ang bula kay na shot. Sige lab, bantay na. Sige love, ako'y bahala ani. Sabi. Good. Lab, ko ang bula. Pasalab, tulbong, tulbong. Yes, uno. Sige, gawas lab, pasik labang ko ni. Chat on time. Bang! Lab, na shot! Yes. Okay ra lab. Good kay lab. Nga. Chamba. Uy, labing-lambing. Dula. Takbol ta. Good. Lab, pasahay ko! Yes! Champion! Nya bay, daw naman may bay. Salamat ka bay, di ko kondisyon. Kung kondisyon pala ikop, di mo ka-score ba sa uno. So, spilligin mo. Tara lab. Tara, lab! Weak man din yung kalaban na.